luwa nga kanang bisag mangluwa jabo joy talent. Mao tong naay audition kana makapasar sa audition mao nay mo kanta sa aktual nga amateur singing contest. Bibo na sa una sa wa pa ta internet. Kalingawan na nagbaryo. Dahil amateur unya pitura ka buok ang nakapasar sa murag audition. Sa wa pa sila manganta gi-interview sila mga contestant. Sa may jong katahon ingon ang first contestant og Mr. MC mo kanta ko Dahong Laya. Dahon nga laya. Handa na. Unya, second contestant ingon siya, Mr. MC mo kanta ko Nangalarag na dahon. Dahon gihapon. Yung MC ganong dahon man. Unya, third contestant sa may mong kantahon. Mr. MC mo kanta ko The Green Green Grass of Home. Dahon gyapon. Ikaw pat nga contestant basig lain na ni. Ingon pag ikaw pat contestant Mr. MC mo kanta ko The Green Leaves of Summer. Dahon gyapon. Kini ikalima mura di na jud ni dahon. Mr. MC mo kanta ko The Last Leaf. The last leaf clings to the bough. Dahon gyapon. Ikaw unom sa may mo kantahon Mr. contestant. Mr. MC mo kanta ko The Fallen Leaves. Kay dahon maghihapon. Iyong matang ngano maghani. Ikapito, ikaw sa may kantahan nimo last contestant. Iyan nangaot mo sa isang ingon ag kanang contestant number 7, Mr. MC, manilhig na lamang ko kay daghan ang sagbot tingali na puro na matadahon ani. Dahurot na mga kanta manilhig na lamang ko. Nay uban nga mayong tampo nga wa swertihan. Pero kahibaw mo og di malas kinta ka aning dapita wa ka di ka palaran naapay gipaabot nga lain ang Ginoo nimo. Amen. Parihas God di ba mga apply tag trabaho. Di man tanang mga apply aning posisyon na makasud. Nay uban madawat, nay uban dihi. Pero katong wa madawat wa na magpasabot nga gidi malas na kas kinabuhi. Kay daghan pang laing mga kahigayunan nga kapaabot nato. Tinuod na. Diya ba ito'y duha ka classmate nga nang-apply og trabaho. Niya, kargadora ilang i-applyan in taon. Kaya umang taon po sila mga grado. Wa in taon ka eskwela. Iyon sila nga lamig, madawat ang duha, brad. Kay kitang duha, magkujog dito kay barkada man ta. Gi-interview sila sa HR. Giingnan sila sa HR nga puli-puli mo. Tuloray pangutana, makapasar mo aning pangutanaha. Kasod na mo trabaho. Una hinsod ang isang classmate. Tuloray pangutana, lingkod, ingon ang manager, ang human resource. Makatubag ka ning tulo ka pangutana, trabaho na kauma, report on duty na kauma, kargador na ka. First question, ingon dito, who is the President of the Philippines? Kasadyon, ingon siya, Bongbong Marcos Jr. Tuba. Wow, bright siguro ning aplikante. Second question, ingon dito, when did Magellan discover the Philippines? Ingon nag-aplikan, March 16, 1521. Impress kay balik ko, yawa ni, oy, bright siguro ning tawhana. Ikatulong pangutana, is there a vaccine for COVID? Dugay ra. Kay duga, nagagay vaccine. Very good, report ka ugma. Ingnan to imong kauban, kay mo na po interviewon. Paggawas ni siya, gatagbo sila sa isang kauban, nga padung na pumusuhod, bye-bye, tubagi, tabangi ko sa mga tubag na sa ibang utana, kung tubag kay kanang na aron makasuot po ko kitang duha. Tigil na tabangi ko, asaw na. Di manira ni Bongbong Marcos, March 16, 1521, o dugay ra. Maura na timani, mauna itubag. Paglingkod sa ikaduha, ingon ang manager, what is your name? Ingon po siya, Bongbong Marcos Jr. When is your birthday? March 16, 1521. Galibog ang manager, ingon ang manager, huwag ka mabuang. Ingon siya, dugay ra. Sakto so. Wahing sibo sa isang tubag. Pero bisan pagwa siya madawat, why di malas? Ayaw yung katuog di malas kay naatay paglaom.
Ingon at sa Papa. Mo na tema sa atong Jubilee nga pagabuksan unsang hapon sa Diocese of Talibon, ugma pud sa Diocese of Tagbilaran. Hope does not disappoint. Padazon jud laom bay. Iso mga bana pananglitan, madlungon na humbana Father, di mo rin ito sweldo, taguan sa medyas na ubang kwarta kay aronay ka pamuwang, unsa daghan pa sa mga ka-textmate, unsa usahay Father, dapatan pa ko, laom ra gihapon pag nobina. Aga nobina na ko Father, santil mo na lang may wa man nobina Ginoo. Naagya ay paglaom, mamatay ra lagi na. Ni kamatay ana mabuhi ang inyong paglaom ug bali. Kana ra bang asawa nga kanang nalipay nga namatay lambana usab sa gihaya pa nay puli, mailhan ra ba na sa mga tao unsaon pag-ila kanang hinilakan ninyo mga biyuda. Kay kanang asawa nga kanang namatay lambana usab tunay puli ang gagaong-ong na gahuwat lamang makwarintahan inighila kana ingana nagporma ng tudlo. Ano imo mo kung gibisaan tunay puli. Gitudlo na daan nagpuli man. Huwat lamang daw makwarinta ka kita na. Ayaw gilwad ang paglaom. Kana ang mga mag-uma, believe ko, no? Ako kay bawso ko unsa nang kapobrehon ba? Pareha ko po ninyo daghan man po mga pobre kagikan ani. Ako og kapobrehon lang jud. Summa cum laude ko, usa ko sa mga summa cum laude o kapobrehon. Manananggot man akong tatay. Grade 6 ra. Ang nanay po, grade 3 ra. Unya, sa man tong nailo. Kana mang gama rag basket sa antikira o uma-uma, ginagmay. Kana bang bilib ko ano yung paglaom o mag-uuma kay labi na arang-arang mo sa Sierra-Bulyones kay daghan mo irrigated may yung basa. Ang amo sa antikira kay mo may irrigation. Kanang usalig rag-uwan. Na usahay magtano mi, igo makamutan, mulike. Inatam na pog mais, ingehing init, pag-aksyon, pagpanglawi sa mais, giuwa na po, nalata na po mais, na among kinabuhi. Pero grabe yung paglaong ng mga, kita ba mga Pilipino, o mga katigwangan, asa na ipakita ng paglaong nila, di na ba mga Espada Darwin, pero maugin niya akong kasinatian sa gamay pa ko, kanang maglihi sila. Padong ko mo grade 1. Gipukaw kog sa Diyos ang lolo o lola kay magtanom o kamote. Gipadako ka ng basket, bitong market basket nga kanang padong merkado nga basket. Gidanag mga gay, kanang nagpinuto nga kamote para itanom. Pag-abot dito, giguwad naman daan sa ang lolo tong hutok ka ng mga ganang bitaw tamnanan, gipaburot na. Tinga ako kay, wapa, kadlawon, pagod. Hingpungko man akong lulog lula atubangan atong ginuwat. Unya, diyan mo gipang kuha nila ilang gipang suot. Nag-atubang sila, nabilangkad silang duha, di wa po ko'y kalibutan. Hingkuha ang lula, ugahay ka ng pagkamuti pang para itanong. Ingana ang lula, liki parihari, unod parihato. Matray. Kay ba mo, pag pangamuti na, pag pamunuan na, kinadakuan ang kamuti, murag oo, bata. Labi na kay hong lolo, kay gidadlak po, kinadakuan o sumon. Mao dito yung lihi. Liki, parihari, nga na hong lola, liki, pero parihari, unod parihari po. Nga, gidadlak ko, gahugbe, ang itlog sa lolo, perting dakuan sa kamuti. Matay ni paglaom sa mga ato mga katiguangan, no? Simple na to nila nga pangindahay nga mong uno do tani kamuti, ha? Kasuway pa muglihi, ha? Nga na mo magtanong mo kamuti. Mao man ay practice sila kani ato, awa na ko po question kay gamay pamangko, no? Magpaabot sa tanganaay maayo nga moabot sa atong kinabuhi. Kay ogwa ang paglaom, why meaning ang ato nga pagpuyo sa kalibutan. Ako karong napari nako sa parokya sa Malilihan o dito po ko sa katedral. Dugay na makumpari ko mga awahi po ko ni Father Joy. Nya una-una po ko ni Father Ray, Kuya Ray.
18 years na ko na pari karon. Unya, karong pari ko, labi na ako sa balilihan, maningkamot sa kong na imbitasyon o kaon nga, di ito na ako balibaran. Bisag diabetes ko, kanang ahaw yung kanaan kay, makahinumdum ko sa una, sa panahon nga, jamomi kaon. I know what it means to have nothing. Kinalisuran sa una ba, kanang wami ani, unsa ma-reject among basket, kaya wa masaktog sukod. Kasuway ko anang Domingo buntag, bukang miglobe. Kanang lobe bitang maguwang sa buto nga lugion og luwag. Mo'y among ipamahaw. Kaya among nanay, tua pa sa merkado gabaligya og basket o gabaligya og utanon. Wa mi kahibaw og naabay luto, naabay kanon ini kahapon. Kasuway mi nang magbahin og kanon. Kana magbahin og kanon nga sak kanang gamay kanon saksakan pa jud kamote og saging. Kasuway ko ana. Nya karong napari na ko daghan ng kaon. Mo nang kahibaw kog matang. I know what it means to have nothing. Mo bisag po nakabuok ng mangimbitar na ho anang adlaw adtuan jud na pa sa kay mada sa panahon ug mada sa lawas. Kay kahibaw ko sa una way kaon. Gamisa ko dito sa lungsod sa San Isidro Bohol o Barangay Foundation Day. Laina din ay magkaunta nga ang mga tao gat libot nimo nga gahuwat ano sa ka mahuman. Kay uwawa ka adubay. Ngani man to pero atoy atop tong ilahang kanang nay covered court o nay court sa barangay wapay atop ang mura pag trusses pa. Pag humagmisan ho alas 12 media na kay dugay nakasugod. Nay lamisa diya sa tungahing announce tong chapel chairman og oy, di sa tamangaon ha, kay unahon sa nato ning atong pare. Luyag, ikuraw maglipak ag palibot. Luyag, mga bata kay nagidiwalwal tong dila sa lipak kay kakauno na kaato gigutom gangan na nagud sila. Laina nang magkaon mura kung masudipan bitaw magkaon ka kanang ako ra og akong driver. Kay gisiguro magpare kay kaybaw man sila nga magubot na to kay mura man to kanang Pasko sa naan wala nga na ba kanang nay BYOP pero makatuyok-tuyok sila. Itagaan kung dakong plato. Kanang plato bitong dako nga daghang sudlanan. Kaya mura bitaw tag naa sa ospital kanang daghang bitong mga sudlanan. Primero na hitiguang hinghatod og hinumba nga nangka nga yelo og kolor. Dayo kanaan na pader ha, wa jamo ra ba may gikaon ikaw among gisiguro. Hoy ko. Murang amoy-boy naman tiguangan. Kulbaan ko na. Pag humandian na po ilaing sakop sa GSK, gada og munggos nga pinauga kanang utang munggos nga pwede nimo puniton bitaw kapatay saon man lain-lain man nagtimpla nasunod yan na po ighatod og sardinas nga Youngstown kuno to gibutang nga miswa nga pinasabaw nagtipo tong nangka katong nay munggos nga pinama og sardinas nga gibutang miswa nga naisabaw nausa sa hong plato nagpatay unsaon man mutanaw man sila kanon bagay para-para lagi. Pag tanaw na mura magpasaw ni hong plato. Aho na lang madong ikaon tanan aron malipay sila. Pagkagabi gakaligid akong utok. Ako gikabuhi taman-taman sa lain-laing templa. Pero ahong gikaon kay grasya man. Yang matay pa ning maglaom tanong. Sa una ang kalipay ra jud naho kaon ra man jud. Kaning taga baryo bitaw tawa matay laing gipangandoy sa kinabuhi. Muna sa una, malipay kung nga ay mamatay. Kung sa amo, sa among baryo. Ngayon ko ninanay sa nanay, way, namatay. Muna sa una, malipay kung namatay si Kuan. Malipay kung kakaono kung may bangon. Ayun, ana. Laom lagi yun. Laom. Kinahanglan nga na ay maayo nga moabot sa atong kinabuhi. Next slide, please. Dili lagi kanako biyaan, dili lagi kanako pasagdan. Mao ko nini usa sa mga pinakanindot nga mga pulong nga mabati nato sa atong mga minahal sa kinabuhi. Mga asawa giingnan na ba mo sa inyong bana? Ani dili lagi kanako biyaan? Naingnan na mo ani wa? Matang. Mga asawa o mga bana ha, ingna ninyo ng inyong mga kapika sa kinabuhi. Unsang gabi Unsang gabi kamo mga magtiadyon pagdog mo kanunay. Ha? Laway-lawayin ito na itong asawa. Laway-lawayin. Kaya di man asa kay
asawa man. Ni hunghungin ninyo inyong asawa unsa inyong bana, di lagi kanako biyaan. Di lagi kanako pasagdan. Makaihi na sila ining kadungogan. One of the most important things we can ever hear. Kami mga pare, makadungog may mga pare, gikan ninyo, labi na kamuna sa mga clusters, mo yung Father, ayaw kagulan na atong project. Mahuman lagi na Father, di lagi ka namong pasagdan. Makalipay na namo, makadasig na namo. Kaysa mo yung ano po ni parias, murag na sobre. Asa ni siya nga na aking makawa, nagpaglaom na mo. Asa pa ingin na, Father, di lagi ka na mo bidaan, Father. Di ka na mo pasagdan, di lagi ka mapas mo aning parokya, ha, Father. Kay naami, di mi mo talikod nimo. Isulti na. Inyong mga anak, ini kaminjo, inigiyugma mo, larga nami. Ingna inyong mga anak-nak, bisag minjo na mo, bisan o gawas no nami, na mo, di lagi mo na mo bijaan. Ni papa ni mo. Ako, makahila ko, ingon anak, maguna-una kay, ingana to sa nanay sa una. To pagpadong ko seminaryo mo, dyan na isulti ni nanay. Mo bito na akong gibutang na diha, doy, maning kamot, mapari kag madi, di ka na ho bijaan. Kay nanay mangkuni mo. Ha? Yun, anak. Kamu mga anak din hindi mga tiguang o gisugod nag-ango-ango, gisugod na o kaluya, ingna, ma, di lagi ka na ko bijaan, kay dako kag pensyon. Ingna. Family Day ra baron nya pista sa Sagrada Pamilya, daghan karon ang mga ginikanan tiguang nga gipamijaan. Ang mga anak uban nga gatudtod na kinsay mo alima sa inahan, gatudtod na kinsay mo pa kaon sa amahan, gahilog o kasa, tinuod ni nahitabo. Pag adto na ho agbay, murag extension, tiguang tong laki, murag ang ayang gipuyan, extension na lang sa ilang adog baboy. Unya ini pasirit sa mga anay ari, iapil lang mo pasirit tong tiguang kay kakaigit-igit naman. Ahong gihilog. Pag humana, gigutom na siya ito kay namiyahok magnaong, murag tapot na kaadyaw ang unod sa bukog. Unya, tagas nagkuko. Pila na to ka inches to ijang kuko. Way hingoko. Unya, wa na'y himungot. Manang wak-wak na to siya tatanawon. Paghilog na ho, murag lain na ijang tingog, muwa na murag to na sa ilawong. Gipahawak na Santo Cristo. Diyan po Santo Cristo sa ilang bahay sa Pikas. Kay mo iyang gihimo pagpahawak na sa unahaw sa Santo Cristo, kay itumon po itong Santo Cristo, giingkeb, kay nagkaingog inon-on tulingan. Nagkaingog tinapaan tulingan. Giingkeb ang Santo Cristo in taon. Ayaw in taon ninyo, diyae. Ayaw bijae. Ang simbahan, kamo, kita kay mga parokyano manta, ayaw bijae ang simbahan. Amen? Asa mo pamalhin og laing relihiyon? Kay niya na nato ang dalan paingon sa kaluwasan o ang kamatuoran nga gibilin kanato ni Jesus o sa mga apostoles. Adyaw bijai ang simbahan. Nga matod pa ni Mayor ganina, gipakamatyan sa mga martir nga diin gipamatay sila sa mga emperador sa imperyo nga Romanhon. Ingon si Mayor ganina. Adyaw bijai ang simbahan. Kamo mga lumilihok sa simbahan, PPC, PFC, formators, katekista, lay ministers, bahandi mo namo sa simbahan. O bahandi na to mga birhen nga antik, mga santos nga bulawan o ivory ang kalimutaw. Na ay tinuod nga bahandi, usab nga galakaw-lakaw, kinsa man ang bahandi sa simbahan. Kamo nga nang lingkod din kay wa mo, sa maya mong mahimo. Sa may mahimo na mong pari o wa mo ang lungsod, wa ang mayor o wa ang LGU mo tabang. Kisa may among kadangpan. Sa may mahimo na mong pari o wa ang PPC o wa ang Finance Council. Sa may mahimo na mong mga pari o way katikista nga mutudlo sa mga eskwelahan. Madabaday na mo ako pa'y
kami pang Father Joy, si Father Joy, si Father Remo, tudlo katikesis, kada classroom. Di. Salamat sa inyong pagpabilin. Salamat sa inyong pagbidya sa simbahan o sa parokya. Pagpakan na ito ang tanan. Salamat sa inyong pagpabilin. Mga kamo, mga lagad sa simbahan, kasugod na rabata karon o nahimo na mong endangered species. Mura na mong tarsiyan, pangitaonan. Karon sa diocese ng Tagbilaran, bisan sa parokya sa Balilihan, lisura na ipangita katikista bay. Mang-recruit ang katikista, may rito pila bay sweldo pa rin. Matang lisura na. Nag-uol lagi ko kay sa Balilihan, ang mga katikista, hisugod na kaango-ango. Daghan ang mga katikista o mga tiguan. Pero kahibaw mo ang inyong dedication sa simbahan, di kabayaran o kwarta. Na ba di mo'y blank check, madawat gikan sa Paris Priest at the end of the month, jam mo. Ang mga katikista sa Balilihan, pila rago ilang oras, by 5 pesos naman siguro ilang oras kada tudlo. Naigamay counterpart sa SSS, na po uniform nga barato kongkod, kausasan sa katuig. Pero, ang gihimo ng consolation sa mga katikista, ang giinan ng mga katikista nga, jamo sila snacks, ila pang gastong plate, habal-habal o mot klase, why allowance? Aw silang giingnan nga, aron murag mabusog mo, o naay pakal sa parokya, adto mo, bisagwa mo imbitaran. Naay kasal, adto mo, bunjag, oog, tapos 40, sinumaran, adto mo. Una ubal mo yung, Pader, why namatay, ipagutumi, Pader. Na istorya sa katikista sa Balilihan niya. Kanang Balilihan o katikira kay gatapan ramana, na suba ramay gahuwa na. Antikira ni o Balilihan na isuba aning dako. Sa unang panahon jamo pa na itulay. Niya day mga katikista nga gatudlog religion aning Barangay Dorol sakop sa Balilihan. Na bispiras magantikira, nag-iimbita sila nga mamisa sa pikas tampi ragon, makita ragon nila ang bahay. Kulay ng lungsod. Niya, ato sila, kay magisayal ng mga katikista sa una, babaha, magsuba, hindi, walis nila ilang mga palda, kay mga sayal, kay muubogod. Niya, sige sila walis, sige mapagpanglibat, sige pag istorya-istorya na, nakalimot sila. Pag-abot sa bahay sa ilang pamistahan, gangan na, gihapon sa ilang saya. Nanguros at ilang pamistahan, nga ano man yung mga katikistahan, gapaibog mga nangilahan. Pero wag mahus-hus kay nakalimot na tungod kay kasigig istorya. Ingana ang mga alagad sa simbahan. Mga lectors din salamat sa inyong pagpabilin sa simbahan. Mga cluster leaders, salamat sa inyong pagpabilin. Mga lay ministers, salamat sa wa ninyo pagbidya. Bisan og daghang mga hagit sa itong pagpangalagan. Daily minister, lector, gipa ijang serbihon, second reading ang ijang assignment. Bisaya gud ang misa, matang pagpadong og sugod sa misa kay hingkalit man ang pare og iyong iningleso na to ang misa kay day foreigner nangabot, mga turista. Diga kurog intaw ng lektor Ginoo ko Father Maluoy intaw ka Father. Bisadya bidan ang gipraktisan magambahan kita unsa pakaliton kun magbasag English Father. Adyaw intaw pangana Father. Maluoy kadaho. Wag di kinahanglang English kay na turista, ma-impress sila nato. Napapraktisa sa kupader ug maahon magani. Adi na kay di mo angay ni mga foreigner og dili on time. So pagpaso nila awit gapapagbabang itong nilakwan sa katong kay narato sila murag nawa siya sa kaugalingon. Sa isa ng turno pagbasa na niya suwat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos na man di ba kamong mga minister, lectors. Sa isang kahadlo, sa English kay a reading from the letter of St. Paul to the Philippians. Sa isang kahadlo ingon siya, second reading is taken from the letter of St. Paul to the Philippines. So na Philippines na din, hingang nga ang mga kanang mga turista, wa man suwat ni San Pablo ngadto sa Pilipinas pa. Sa katapusan, di ba mo yung taog, the word of the Lord na pulong sa Ginoo. Sa isang kahadlok, ingon po itong lektor nga o nahadlok mag-in-English, the end of the world. Ingon po mga tao, thanks be to God. Nakumang ang kalimutan. Sige laman.
So, hapit na ilas 11. Ay katulo pa ta. Mga 11:15 kukutob kay halit mapunta gamay. Di lagi ka nako biyaan, di lagi ka nako pasagdan. Mao na timailhan o paglaom. Ha? Kamu mga magtiayon, family day ra baron ha? At Tinoo di man lalim ning ninjo. Pero paningkamot nga di mo mumubidya. Kaya ang pagpabilin timailhan nag paglaom. Agwantaha. Basta kay wala mo kulatahan, anyway na may bawse. O singhag-singhag ra ginagmay, nang naisipat-sipat ra gamay, yaw-yaw sa asawa magwantar man na. Ayaw gyud biya. Kay apil man na sa kinabuhi ng magsakripisyo ta. Gawas og kanunay na pug gisagpa og gilaparo. Kay mudangop na ka sa gobyerno sa imong katungod. Pero usahay di madalin og luto na imong bana, agwantahan man na. Kay madara na. Okay? Karon, unsaon man nato pagpakabuhi samtang kita nagpuyo nga dunay paglaom. Upat ni kabutang mga igsoon. I hope nga timan ani nato. Unsa man kun nagtimailhan o nagkinabuhi nga naay paglaom. Primero, ang pagpakabuhi nga makugihon. Kamong tingkat pagmata, basaha ko nun ninyo, exercise atong kalimutaw. Kamong tagaladyo, sige, bubasa ko nutang tanan. Sige. Gisulti ko kinika ninyo, aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hingin lang kamo nilagikan sa ilang mga sinaguga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo, magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo, kay wala man sila makaila sa mahal, ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini, aron nga inigbuhat nila niini, inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Para ba nagisulti ni Mayor ganina sa iyang message, persecution sa early years sa simbahan. Dili kamo magpaludya-ludya. Gisulti ko kini kaninyo aron di kamo magpaludya-ludya. Adyaw mo kaludya. Bahalag maludya ta usay sa lawas, apan adyaw mo kaludya sa pagtuo. Ako sa una, ang kini bitong kinamagwangan ta, kay baw mo kining kinamagwangan ta, pusgo tag sugo. Kay upat mo mi kay so napo ko isuong pare. Nako isong pare na sa kalapi hong manghod. Pero buutan to mo kay nako. O ni upat mo mi kay isuon na isuon hong badji, moray na minjo. Kanang ikatulo pala hubog. Nasa amo 42 anyos. Mo'y gapudo ka ilusar, sige kahubog. Gaampo lagi kong maminjo. Kisa ba'y daga ani nga mura pangita. Kanang nay lugosa to hong manghod may aron maminjo. Kay mao nay kalipay no sa di pa ko mamatay. Mahiluna bitaw siya kay sige kahubo ko niya. Kana bitaw ini kagabi mo higda na puno ang globe di nakaabot sa amo. Mahadlo ko mapakag has. Kay si Jara mo gupod usa kay jamo na mamiginikanan. Nya lami lagi na ay og na joy makiminjo ana manghod. Ihatag jud na mo ta mong bayo ka mo juta tanan. Ang problema kay murag naong na ho. Inikis ni Johnny Jamura mo kingkis na ho. Tinood ni tana. Nabita na sa vlog ko sa hayong kuan. Kana bang kakugi? Kining kakugi, ako sa gamay pa ko pusgo sa kong trabaho kay kining kay magwangan ka imo tanang trabaho kay kining ginikanan busy magpanginabuhi, ikaw may unang mabutan, ikaw din lang tanan. Di ko mo baliban o trabaho sa gamay pa ko. Hawhantod ko pud karong pare nako basta madala. Kay mo sa una manglaba pa siya kung dinugan. Kan dinugan ko ni nanay kanang reglahon si nanay uso man na sa amo. Kay sa una dyan mo may napkin amo mga ginikanan. Bakbak kaila mo bakbak. Kanang mga tiguang aning apay usog napkin bakbak. Sus mga kurtinang karaan tagas mo ibakbak. Inighubot may mura mo gaihaw baka. Bakbak.
Unya di man to mahimog ilabog kay inig sunod ting regla kadto manghapon. Kay adto ko daghan tag sinina nga pobre guta. Isud lagi na mong planggana ng naay mga apo-apo. Unsa dadon sa sapa giukad bunawag palupano. Nainigaga sa dugo atong naisapa-sapa. Tupoy pantat po gagukod kay maoy mo kaon ato mga apo-apo. Amo pong sa hiron kamo isunag paniud to. Tinuod na ba? Basta itong pantat gadagan kay na ikatong apo-apo bitong ikan sa regla adali ara si kupon kasudan paniod to. Sa tanang trabaho nga diin isugo ni nanay na ho usara daw ka trabaho nga di ko magkugi kana bang maragwa ko'y gana kanang magpatuog og manghod nga hilakon kanang manghod na humpari sa una sige magsige hilak masungot ko kay uso ko man sa una ng dujan bitaw, ang tabog-tabog bitaw, ang dajon dya. Kanang kantahan bitaw na nimo. Mahurot man ang kanta. Primero, bahay, kubo, hurot na po. Huwag yan po matog. Liron sinta. Nga nagdujan na, huwag yan po matog. Nga, bayan magi, aming ligaya ng pagmay mga api. Huwag yan po matog. Unang idiritso na ho ng dujanan atong bongbong bitaw kay arma. Paud o hubon, samot o hila. Ebong mo sa iyong buhaton, arumurad matog, kantahan nagkanta og minatay. Kristiyanos palandungan, ang kasakit sa purgatorio, ganganga ag panuway manhon, kahagong. Di ko pero matang importante ng kakugi kamo mga ginikanan ato ra bang mga anak usahay ha piskay maning mga anak pinangga man nato ni mga anak pero adyaw palabii og pamper ha adyaw palabii kay mo ko mga arangan na tadi na ta para sa atong panahon pero dato-dato na taron tudloi ato mga bata og kakugi bay. Kaya kinaiya uban sa mga bata di ini nga ho gama-gama kay naman po ko'y mga pag-umangkon. Na po ko'y mga pag-umangkon nga usahay akong pangsipatan kay jamoy mga trabaho. Ay akong pag-umangkon grade 5 hungitan pagani. Haya-haya ni mga buing sa una makapili pa sila snacks karon. Sila yung magbuot. Chucky ako nanoy, manoy man ko nila. Chocolate ako, Yakult. Matay haya-haya. Kami ganin sa unang bot-bot naglubing tugkan na mura naggapas. Iapil pagkaon ng karote. Ihaya niya mga pag-umangkon. Kamu rin nakahubotan ng sibot sa balilihan. At tinood mo po na kay pari man. Nga, tulo ito sila kakugi. Kining kakugi, mao giniti, mailan nga natay paglaom. Kaya ka na mga taong tapuan, mo na mga taong mga ipaglaob, ingong bito San Pablo, asaw pakanaan, hindi mo trabaho. Sa unang suwat ni San Pablo nga to sa taga Tesalonica, ingon si San Pablo, gaingon ko kaninyo, asaw pakanaan, hindi mo trabaho. Tuduin sa mga anak o kakugi. Ako, tanang trabaho o mahimo lang dyan, nakasuway ko anak. Daghan bitaw miyo, Father, aso kay di po kakapuyag misa. Ako kay daghaman kog misa, kay una, gahuna-huna ako, kahaya-haya ning magmisa nga, napay electric fan, unja, landong pa, unja, napay kaon ni human. Kami sa una magsagibog basa, magkamot, kinasakitan imong hawak, ang sudan ni kahapon, katurang ginamos na espiritu naong, nang ginamos nga, inipaak ni mumusipan, kung kalimutan, bangus, so nga na ng ginamusa, lambijaw. Ang lambijaw, bitaw, na po ba'y lambijaw ron? Kinasakitan ka na magkamot ka ng, say, kamot ba'y nga na din sa ato? Tibok adlaw kung kamot kay, ini kahapon, tanawon man sa imong nanay na imong tulen. Di mo mahimog imurang lugogo ng tubig. Kinahanglan mang maklaro dyan, kakamot ka. Kinasakitan imong hawak. Diyan mo po Joshua, mo nang ginamos na istrikto. Mo na isudan. O kananay labasan, murag tambusan on bitaw green. Hindi na kadto kay nga uno ginamos po dron kay makita mo sa una tong among iyaan kay
malijag ginamos antikira sana ijang butang naghalin ay murag apron duha ka sudlanan kwartang papel og sensiyo na po sa plangganang gamay nga hunawan hindi ko magpanukli sa mga mamalitay kay manghunaw ari ni kaitom sa hinunaw itapo atong una yung mata na maganangana ra mo atong buling ato ganang ini kaitom atong hinunaw itapo atong una maapil ko itong palit sa kanang mamalitay. Mga karon sa balilihan, mo kaon ko ginamos basta kay kanang ginama nila nga taga kumbento. Kakugi. Ina sa taga ito trabaho itong mga anak. Kay timailhan na nga di ta magpaluya-luya sa kinabuhi. Sa gamay pa ta, di ba? Adlip og bani. Tagtad og gabi. Ad-ad og 5 fingers. Mo na ipanglawag na itong baboy sa una. Kaya nung mo, na ba day fish o dyan mo man? Maglata pa dyan ng usa ka kaldiro, bito ka ng umang, ka ng katlong, bito ka ng murag kinhason, bito ka ng umang, may nga na ano? Luura ka ato na magalaway-laway, inigtilan ba? Yung inig kasiga, bito sa kadyo mo nga na, sus, di kaganahan, mamahaw kayo dyan, naputay itong ilawag matong anay na mo, kanang unod, anang umang, basta inigbo, na sa kadyo, luura ka ito, magadigwa ni. Now, sa katuig, di mong adlip og bane, adlip, lubok og bane, pagtimbang sa imong baboy, 22 kilo ra, talinis, madagsimon, iskot. Iyan na, sa una ba? Karon itong baboy, tulo ka buwan, wah, kinadakuan na ka itong hali. Hayahay, gad karon, ubot na naon. Mo na nga, kita, mga ginikanan, ingon diha sa Ebanghelyo ni San Juan, dili ka mo maluya. Ang kakugi sa kinabuhi, importante na. Pagkugi lang yun, daghan ang ato nga pamaagi nga kita mabuhi. Ayaw lang yun pag tinapuan. Kay kining swerte, kining giingon ang swerte, di man na matagak ragikan sa langit. Maabot na nato sa tong pagpaningkamot o pagpangalisgar sa kinabuhi. Amen? Kinumdum ko sa gamay pamibay. Among lula, jamoy CR. Wa pa man mauso ng CR sa amo. Gamay mi. Kamo nakaabot po may kaya may mga taga-baryo ani. Inigato na mo sa among lula, mayroon tamong lulong, oy, salamat kanyag mga apo, magkakaon na po na mga anay o butakaw, ani. Kaysa among kusinahan sa una, naay tulo ka, murag extension ba, naay taytayan, upat ka buos nga buto nga gibangan, naay hawiranan, murag kabatan. Anya, dito, tuwa tong anay o butakaw, ganganga daan kay, atong may mga libang atong tulay. Basta inig-utong na maganganga na daan tong butakaw atong ilaw. Dali man matulong atong tangkugo katulong. Kapulikig wilit yung mga anay yung mga butakaw sa una. Hagua itong kinabuhi sa una. Katong itong padong ko sa padong ko eskwela. Mahadlok makugdi ma-first kay first lagi puti sa una kay mauro man ihang murag pangandoy kay diyan mo makoy talent. Di ko kamao mo langoy. Di ko kamo mo sayaw, di ko kamo mo duag basketball. Brother Joy nga, varsity man is Brother Joy. Mayo man mo theater man kain Ako, jamo jo ko ni bawan. Di ko kamo mo bisikleta. Number 1 ginahang kay murag nahiubos ko sa kong galingon nga sa una murag dugay ko ka get over. Sukad ko na grade 1 hangtod ka nung napare. Wa jo ko kasuway na Prince Charming ko. Tay apikihan daw nga bay. Yung matay ko, manghinamin kita ko sa balilihan, matay ko pa mapari. So, bidaon doon yung naong. Uwawa, yatog si Rabuliones, si speaker, kining naong nga pa mapari. Sa una, padong ko mo eskwela, hingkalit o yun si nanay, doy, hingawa sa itong gahong, kaya mong CR sa una, kanang buho, ragot, marag compospit, nagibutangag, kanang tabla, lamping, takanganan, na marag tibhaan. Nang mag-uwan kay mapuno magtubig. So day buntag to gahing awas. Sus Ginoo kung sa ako naman ang test na mo kakaas sa tong mga hugaw ato kay awas sa tong CR, tong gahong. Gidadaan ko na gitagang ko sa pawag lube.
sus kapuliki ko kakawa sa mo face mask kinabahuan ba pag humani sa nanay dadaan ang pawa di kay isugno na itong nilungan sus pag sugno sa nilungan gapiti-piti ang kaso mauna doon po siguro kugig sa laman taan yung kinabuhi kay aron kita makakita o paglaong. Next slide please. Naiduha ka matang sa kinabuhi. Na isda diya bang iring diya nga hayahay ga shades pa ga antihos pa unsa natuog kay kanunon sa kilig yahaya kinabuhi to po'y kabaw nga galisod og daro kay gahi kaadyo bantok ang juta pero padayon nga di mo maluya ang atong kinabuhi hinsunod mata sa Ginoo nga magpas ang cross pasaan na pud ang cross kay mao man ay atong kinabuhi ug mao po ang kinabuhi sa Ginoo ug manimba mo sa atong sibahang dakoon dya or ugma or sa bagong tuig iniglingi makakita mo og mga istasyon sa cross anang kili di ba o nang istasyon hangtod ika-14 iniglingi ninyo kanang 14 ka istasyon sa cross pagpahinumdom na nga unta magkugita pagsunod sa Ginoo nga di ta maluya day tiguang nawahig istasyon sa cross nanguli nag mga tao hinghanjo sa pari nga mag-istasyon po siya kay kwarisma lagi so wala pa sigahay sa pari o suga kay kaso kurente kay human naman usa nakabubilyang gamay sugod og tiguang gitanaw ra sa pari katingal pari kay dito sa ika-14 gasugod kay inatras pag-abot sa ikapo giduo sa pari gibadno nang nasadyop ka ng istasyon sa cross manong ato ka magsugod sa katapusan ari aring unang istasyon iyang pagtiguang ang mao pa di pader banto kay si Jesus kakaana mo kaaske nabali di ay patay man to primero Ginoo ning aksyon magka ano na bohe ning patay matato ayaw jog loya ayaw jog kaloya sa pagtuo bahala ko usahay malu siya tas lawas kay namay balatian matagkaron og unya next slide laktawan na nato aron madali ta dito na tas number 2 kay muundang ko og 11:20 kay ron di pa 11:30 aron di pa ta mapas mo ikaduha gawas nga magpakabuhi kita nga makugihon asaw kalimti ang pagpakabuhi nga malipayon sige ra ba tagadungog sa mga manaygunay karon mga bata joy to the world the Lord is Lord mercy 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 ingana ana matingog ang mga manaygon mga bata ko ay klarong tingog uy galahi ba dyan naninyo bisan o kanang balik-balik na sila bisan nga na ang tingog kay di ka ka-imagine sa imong Pasko tibok Disyembre di ka kadungog o ingana ha? Makanta bitaw mga bata thank you ang bait ninyo thank you pero mauna the joy of life ingon na Santo Papa never forget to smile even when life is hard. Next slide please. Ingon pa jud napaygingon ni Pope Francis, the Christian is joyful in heart even in trials. Bisan sa mga pagsuway, he is joyful because he is close to Jesus. It is Jesus who gives us joy. Ayaw kalimti. Ingon na bang Santo Papa, kung ang linog kalamidad, kung ang bagyo kalamidad, kung ang sunog o baha kalamidad, napay laing kalamidad sa itong kinabuhi, unsa maning maumatang sa kalamidad, kundi na ka makakitag kalipay sa imong kinabuhi. Tibo o kinabuhi di na ka malipay, kalamidad di ay kuno na. Nagiunsa ni sa paghilagway, next slide please. Kana, the disease of the funeral phase. Kana ako nung buhi, likayan ko nung nato na, unsa man ang the disease of the funeral phase, kanang buhi pata, galurat pa itong kalimutaw, pero atong dagway, mura nagbinatay nga padong balsamaron sa St. Peter. Mauna siya. Of course, sa unang panahon, ang mga minatay kay hadlok magpurma. Karon ang mga minatay kay piskay na magnaong po, di nang pudingon ana. Anaga ni mga minatay sa St. Peter, maato ko magbindita nga, nagwapo hinoon nga namatay kay sa buhi pa.
Ngano man mautol manignaw sa buhi pagkaron nagguwapo man pagkamatay. Sa unas gagmay patahadlok man ang mga minatay porma. Manginganga guto kay wa may balsamar. Nga gangan na atong porma sa ang silirap ng kalimutaw sa kanang mga banganan mo to nila mga tiguang og panaptong itom o panjo nga itom kay aron anamanamon matughugot aron itak-om. Nang gud ani kay samang wa may hamong-hamong. Pansaka gapas, ana. Gapas. Nung asa ka mamatay sa una, anha ra kahayaon. Ini kagabi, nigahaya ni mo, gaduga ang ilong sa minatay, tapoy mga sumog o titol, gaparin, gikan sa ilong, padong sa kamay o sa turta. Mo nga tunaw, yung mga tiguang, tunawi ko inday o kakape, torta po, amang lutaw, itong suong, gikan sa ilong sa namata, atong kape, nga gikan sa ilong sa namata. Buhi mo po ta. Ayaw yung kalimti ang kalipay. Ha? Karong Pasko, may pusoy, akong Pasko pa din, kaya mauna, kuwang akong bonus, kuwang akong 13-month pay, natural man na, di man dyan igo na yung atong kinitaan. Kaysa bagong kinitaan, ego, kanunay man tang kakuwang. Pero paningkamot nga makakita jud ka og tinuod nga mga kalipayon. Kanang kalipay nga dili gikan sa imong kwarta, kanang kalipay nga dili tungod kay bag-o kag cellphone, kanang kalipay dili tungod kay bag-o kang giulian og abroad, but labaw sa tanang butang ang kalipay nga wa kita pasagdi sa Ginoo. Amen. Mauna ang kalipay nato karon. Kalipay na to karon. Kana mga tugang nga inigihap nimo 1 2 3 4 5. Uy, salamat sa Ginoo kay kumpleto pa mi karong panahon. Salamat sa Dios. Kato bitong gi-vlog na sa Kulafo, sa akong vlog. Wa ko mag-expect kung maabot og 3.6 million ang viewers. Gara-gara ra man to naho. Pero tinuod to na among bay. Among bay sa nagamay ra. Kaning usa ra ka vlog siguro aning niya. Gamay ra gud kaadto nya. Daghang mo yung bunhok. Kay kanang among pugan, kay naman sa ilawong sa among sahog. Kanang maglumlum ito mga inaan. Kapuliki lagi mikag bunhok, kaning itlog, kuot o binhog. Ngita gas, pabilogas, igudngod sa among itlog. Maluto gani among itlog sa una kay kanang pabilog ito gas. Mo may ikuan, kaya mo may alcohol. Kanang pabilog ito gas, mo may hid-hid, ana. Kaya bunhok. Ninipangatog na mo, linya ni tanan. Si nanay, ako, ang manghod tulo, kaupat ka na mangurang ka ng pari ron, niya si tatay. Diyan mo kwarto. Pero matinga ko kay higda na mo do kung nanay. Hindi ka munta kay ito na mo ko itong suok. Yung ano, di-alsa man ko ani. Kisa nag-alsa daw ani nga. Kami mang nanay yung dagadog. Kisa man na. Mamoto yung maglibo ko kay nikabuntag to anak ko itong punuwag haligi. Nanday ka sa nakamata ko, tingnan mga skotros ka daw, tingnan ko kay si tatay kay hinghabog. Hinghabog ba? Damura gahalahal. Wala ko gahalahal man yung tatay na kanang may. Wa man wala magdagan. Hantog karon ako kasabot. Ako kasabot. Basta kay hinghabog ra ko siya sa gahalahal. Damura hingago gamay. Wa ko kasabot ato. Bao basta mo to. Oh, parang gilara mo kapadiroy. Experience na kini bang kalipay sa kinabuhi matang di ni mapalit og kwarta, di mapalit og kwarta, tinuod na bay. Pero na mo mga pari, kami mga pari daghan mang mohatag na mo amo nang angkonon tulo mi kapari na ani magadugay mi pagkapari magaguot ang kwarto bay. Bago pagang pari, pweste pa, luag imong kwarto. Hindi kata kadugayan kay daghan man manghatag. Brief, daghan manghatag o brief o daghan. Mga brief law-law kay di man kay ikog mo kung mutugan pilay sukon. Pila may sukon imong brief, wawa pud king sukon o brief. Karon gid nay hatag no 15 ka brief. Nagyapilinan ho anay ang pilir ani ni kay luag, maikog ko kumiyog luag kay imong hinatag. Daghang manghatag ning pare. Kay ang pare manggod og binsag unsay isulti nimo magpadungdungog ka pinangga mamininjo.
Mabito nang angay po may kanunay nga magampo sa mininjo. Kaya bisag unsay inyong among isulti, ihatag na ninyo kay pinangga gumi kay inyo guming pare. Kanang kalipay na mong pare, tinuod. Wag ni ko kay bog pila ni presyog si Bujas ron. Kay ang pare di man kay bawa na kada may kusinira. Pero ang kalipay namo kanang naamo mga tao, mga parokyano, katauhan sa Dios. Mudto na number 1 namong kalipay. Kana bitaw magmisa mi sa baryo, unya naamo samot ang naamo i-offer. Ang kalipay sa pare kay di man ang bagong pantalon, dili man ang perfume nga hinatag sa abroad nga parokyano. Ang kalipay ang inyong presensya. Pero kung karon makadasig ka adyo mo tan-awon. Makadasig mo nay kalipay nga di mabayaran og sapi. Diyan na ini paniudto nato bitaw nga magasaw ta, magashare ta. Diyan ini ko man tag paniudto ka ng litsura simod na mahibilin. Maunay ang ikalipay. Ayaw ng kalipay nga kanamo yung bitaw mo ingon hausahay nga pader. Nalipay to ka pader oy kay agahong butang og pista wa do makani. Gabihay mo ni may kalipay na way nakakaon. Susog di kalibanga magahon ng suki nga taga pilar pader. Wa ra do ka pamista. Adto pag-anak. Mas ikalipay nimo og naay imong tagana usa mahurot. Mo nay angay ikalipay. Adto kalipay ahon sibuy na Father sos daghang apol na hibilin. Murag wa jo matandog. Malipay di kag wa matandog imong butang. So wa ka paambit. Tinuo pangitag tinuod nga mga kalipayon sa kinabuhi. Inyong mga anak tandaan na ninyo inyong mga anak, aron magdamo og kalipay nila. Ang ahong ginikanan, ang ilang pamaagi sa una, unsaon nila paglipay namo mga anak, gasahan jud mi. Kamo manglakaw mo, panggasa mo, bisag di ko kaadyo-adyo. Wato kita mong tagbilaran, or mo ato mong talibon, mo ato mong ubay. Inig uli, bring something nga tagbuon sa inyong mga anak o mga apo. Ikalipay na. Kabantay mo, lahi ning gasa kanon or dawaton kaysa atong pinalit. Amo kabantay ana. Paragod nato. Makapalit man tag kalamay. Na naman ang kalamay bisag asa. Di man ta kinahanglan mo atong hagna ang palit og kalamay. Kadaghang kalamay anang mga convenience stores. Pero kaon og kalamay nga hinatag sa imuhang ninoy nga sukad na bata o ninay nga sukad na bata wa kahatag nimog pinasbuhan hasta bagol imo nang ubobon. Tinuon ito. Piskay ning ganang gasa kay makalipay. Sa una sa may igasa ni nanay sa una. Bobot. Kabot mo tong kindi nga bobot. Katang nay kindi anay sing arang sinawa pagkahumod sa tubig nang lospad dito ang sing. Ibobot ito mo tong kindi itlog og madja. Upat kabok, buto igasa ni nanay. Ug di gani babulgam nga basuka. Kinalamian tong babulgam nga basuka. Kay nabot mo tong basuka dahil murag nay comics nga pataban. Lamian to ay. Inig-usap ni arang tamisa jud. Kaya mo burot murag balon. Inigbuto, tukpa sa imong buna, tukpa sa imong tagpugo, tukpa sa imong liog. Lugoro na mo. Nakanon og balay nga pinulo. Kanon o balik kay tamis-tamis man. Katawan ni si Ate ani mata. Na hindi kagabi kay tamis man gihapon. Ibutan sa ilawom sa haligi pagkauma kanon na bubalay. Usa ka si mana na kinananay og basuka. Pero naa dihang tinuod nga kalipay. Ang kalipay ba dyan mo sa mga mahalong butang ang kalipay nga tinuod. Malipay matag mahalong butang pero ang kalipay nga tinuod naa na sa imong kasing-kasing. Bisan pagpila kabuk imong sakyanan, bisan pagpila kabuk imong relo, bisan pagpila kabuk imong arios nga sinobong, o di so ka malipayon sa imong kinabuhi kay daghan kag bikil, di so ka malipay. Tinuod na. Tinuod jud na. Elementary ko jamo man jud ko snacks bay. Elementary gani ko sa una mo eskwela og nay mga scouting, mga jamboree. Kagkag mamigbuho kay gilusa mo ko sa una. Kanang nang lusa bitaw kay mo po may shampoo. Amo ganing sabon. Say nga na to sabon nga blow sa una nga inigod di mo buha. Kanto say nga no?
Kaabot mo to. Sama ni sabuna nga di mo buwa siya. Mamugis na iniguman. Pwede ibutangan ni mo nga, ni mo panimpanit, ajiriyo pa niya. Yung tayo ni sabuna di mo buwa. Marpaw, bitaw to. Kaabot mo, ana. Mga iniking recess sa una, mga jo oras kong iskindi ng classmate. Ikobi, hanap bitaw. Nagutluan pa man sa kumagko sa imong classmate ang iskindi kay daghan man po mga jo. So sa ihang buhaton, paako na kumagko sa classmate na rumatras sa kumagko. Pero madaghan ko kao kay iskindi. Hugaw ko kay ining hamoy bitaw. Lain-lain simod ko to, di ba? Hamoy, silupin dyan. Pero malipay man po ka. Matang ning kalipay sa kinabuhi di so mapalit o kwarta. Mga kamo, kita din ingon na sa dupapa, padayon nga makapuyo o kinabuhi nga malipayon. Kay mawa ganin ang atong sense of joy, we will lose our sense of inspiration. Mga ingon na sa dupapa, avoid the disease of the funeral phase. Next slide please. Ingon din na, naibatang cute. It takes 72 muscles to frown. It takes 14 muscles to smile. Kanadi ko nung magsigit agmugot, matod sa mga doktor, 72 ko nung ka-muscles na to ang magasto. Pero mo smile ra ka, 14 ra. Tinuod ni, scientific ni nga findings. So mas stressful na magsigig mugot. Pero adyaw po, pahiyo mong ikaw ra usa. Kaya ang madatuan na ka ng doktor sa utok. Ay, inimdumay. Kini ko nung, doktor sa okay, hinumdum ko. Kini ko nung atong sakit, mahibawan ko nung sa atong ugmo. Kaya, nakita po din sa Facebook. Kung ato ko nung kugmo, tamis, nagtilaw ni mo, diabetes. Kung ang ato ko nung kugmo, inigtilaw ni mo, aslong, hyperacidity. Kung ang ato ko nung kugmo, pait, sakit sa atay. Pero ang ato ko nung kugmo atong kanon, sakit na sa uto. Sakit sa uto. Pag malipayon sa kinabuhi, Pasko ra baron, family day nato, na Christmas party pa jud nato. Mag-isinjing gift mo dili. Isinjing gift. Hinangot nga malipay mo sa inyong isinjing gift nga madawat. Ayaw pag-una-huna og alkanse baka ginansiya ba? Sa dito pa ko sa luon, bago pa kong pari, nagubot ang among isinjing gift. Legion of Mary na ba to? Unya, kay gasabot ni Tagatos. Atong 2007, dako ang putong 100 ito. Tagatos kada regalo, way labot putos. Unya, pagkaugma, ireklamo ang usa ka, pag magsimba na Lunes, magmisa, hinireklamo tong usa kay alkanse ko na siya sa siyang regalo. Kaya naman po yung uban nga, i-appeal po balanse ng balance stapler, i-appeal po balanse ng wrapper, si tinta na nahibilin sa suod. Yung padil kay Bawa, hindi na siya kumu-appeal o isinjing gift. Tag-gatos, tag-100 at yung sabot, yung uli yung anak ikag Taiwan, hinghatag ko kaldero nga dako, labaw pa sa usang gatos, kay Bawa kag sa'yo nadawat na padre, luwag na tulingin. Hindi na siya kumu-appeal o isinjing gift. Mawai mong kalipay. Ugon sa imong madawat, take it as a Christmas present. Gikan sa imong manito o manita. O dihang dapita ka malipay. Ingana ang kinabuhi. Ayaw tanawa ang kinabuhi nga kanunay kang alkansi. Alkansi di malas. No. Life is meant to be joyful. Okay? A sad Christian, next slide. A sad Christian, ingat si Bishop Socrates Villegas, is a bad Christian. The world suffers because of Christians who wear long faces and give the impression that the whole world rests on their shoulders. Ang buti pasabot ani nga, ang usa kuno ka Kristiyano nga masulubon, naghatag sa kalibutan og dili maayo nga pananawon. Kay mura kuno magmugot kuno ka, mura ka gapatuo sa kalibutan nga tanang problema sa kalibutan imong gipasaan. Which in fact dili. Tinuod daghan tag ikabangi usahay. Ayaw pag hunahuna nga wa mo kay ikabangi matagkaron niya. No. Natural nang nailalis.
Natural nang naienkwentro og silingan. Kami gani mga pare, mag-ergo maganimi, maglantugi maganimi mga pare. Natural na. Pero ayaw itugot ng atong panaglalis, mahimo sangko sa panagdomot. Ha? Kabantay mo ka nang naakay kontra, di na ka malipay. Labi nagabungol mo, kung nagubain sa maadong kabubuton. Kana bitong labi na sa kauban ni mo sa trabaho na imong gikabungol, kanang ipon mo sa opisina, ipon mo sa barrio hall, or kauban mo sa munisipyo, kauban mo sa kumbento, magamay imong kalibutan. Kana bitong mangihi ka sa CR, dyan na imong kontra, sus mura kag makurat, inigabli bitaw ni mo CR nga naa siya, mukamang ka ng bawol, kaya hindi ka makitaan na imong kauban sa trabaho, imong gikabungol. Na imbis mo sakay kita kag bus, sakay kag bus nga sakyanan di pasahero padog Carmen, paglingkod mo naa po imong kauban imong gikabungol, musakay na lang magparaalis siya bisag wa kay tusok dito kay aron di mo mag-abot. Mawa imong kalipay ning daghang kag ikabungol. Paday pare, unsa siya kusinira. Isa kusinira lagot kaayo kay sige panglibak ni siya unayon siya atake ba. Ingnan ang pare sa kusinira pader. Mutahago po kang pariah ka kanang tihik magkakaaso. Kanon ni sudan, kanon rin naman putput. Kanon rin naman putput inon. O tihik ka po kang pariah ka. Tihik ka magkakaasong pariah ka. Yung mong kusina, wa may laming sudan. Lagot ki agwanta ra sa pare. Pagasunod, ingon na po kusinira. Hugawa ko po kang pariah ka. Ngano magang bulingon magagsutana. Ngano magahimion dirtilok magang pariah ka. Iginan ang pare isang kusinira. Agwanta gyapon na pare, lagot kay pare, iskot ning kusinira, ako ro magkanunay bantayan. Pag ikatulungan law, giingnan na po ang pare sa kusinira, gubuta ko po ning imong kumbento pare. Sama ni imong kumbento nga mura man ni og dugmon og anay. Sabot mong dugmon no, anay mga anak sa una bitaw. Wa na kaagwantag pare isang gipatawag. Ikaw ba kusinira mo ta kanaho? Manong magsige magkag-ingon og imong sinina, imong sudan, imong kumbento nga apil makaaho magkakakusinira di ko gusto mo yung kag-imo sukad karon mo yung nga kag-imo hawa din sa kumbento ato ingon po kusinira ato ha mo ingon nga kag-imo bantay ka pagkasunod simana kay nangumpirma mo si Bishop hinganha sa kumbento pag humagpangumpirma man ni udto lipay kayo ang pare Bishop piskay na tagsimbahan, piskay na taog mga function hall, gwapo na tag mga pasilidad, Bishop, kay mauni atong mga project ron, hingabot magkusinira kalit. Father, ang atong anak hingsod sa atong kwarto. Pero anak ko sa kusinira, anak sa gawas. Nag-iingnan may dyan nga sa pare nga ato. Na kwarto guto nila, pero kwarto man gihimong nato, kayo mag-ato. Sipat ang obispo hala na anak ni pariya kay atong anak ko unsa hiingon ag kusira pag atong anak hingsod sa atong kwarto pa rin hinligad pa doon sa atong kwarto nabalhin ito pare kung ato mirisi kasi na pwede ingon-ingon nga ato so magbantay ta daghang mga silo na to mga bikil-bikil sa kinabuhi pagpabilin nga malipayon. Masaputon ta usahay. Pero di mahimog tibo kinabuhi, sapot na lang mo maghari sa imong pagpuyo. Maglago ta usahay sa atong panimay. Pero di mahimog ang imong apelido kalagot na lang so. Ha? Simbahan. Sa simbahan lamiog ang sa simbahan naa kanunay ang sadya nga mga kasing-kasing. Ha? Kana bang inigpadong ninyong simba na ang kalipay nga Domingo na po dron, Pasko na po dron, makakita na po kong Father Joy, makakita na po kong Father Ray, makakita na po kong Father Panian. Usahay kay kami mo po mga pare mo yung makaingon, di mo malipay. Sa mo mga kakuwangan. Dahil sa kapare nga gisapot kay pagmisa niya, pag-ofertore, ang kanta, dawata o Ginoo, kining among mga gasa. Pagsuroy sa sibot, kaya mo may soon. Diba na, pare, undan! Samay ti kanta, dawata, samay hong dawaton.
gipalit mas electric pa nagsibot di jamo kita isuod kay lagot at pare kanta mo sipat siya sa quiet kanta wata di jamo tay wato isabot ng pare pag misa hantod pag pangalawat ng lawas ni Kristo ilong ang mahungitan sa uban lawas si Kristo lawas si Kristo lawas si Kristo ay gisabot iway so nagsibot pag abot dito sa dapit sa pultahan lado na kita sa altar hinsinggit magpare lawas si Kristo tubag amen wa man gyud mo tubag tubag amen gidoin ka sa Kristan Mayor Father haligi sa simbahan ay mo ipakalawa mata ito sa mo palabig sapot kay di ito ta makadimao matay 10 minutes na tiwason natin number 3 na ta kay dito mahuman na ni number 3 aduhan na lay kuwan ha ikatulo pahimos ni ang mga nahibiling panahon sa kinabuhi naay duha dia naay senior citizen dia po SK are kitang tanan moabot ana no mapari man taong madi mamadre moabot ani ana pahimosli ang naapatay karon kay moabot ang panahon nga mamaas na ta sige mo pangatawa sige hikap na mo ba asa na magkudapita ani ha iski ko ba ko senior citizen bisag pare mo abot anak kitang tanan mo agi anak mo kamo mga tiguang pasalamat mga taas mo naabot bay kamo miya mo ajaw mo kay ito kinog tiguang kay kamo mga tiguang dinhi gapasabot na nga taas mo tulin sa kinabuhi pagpakan na to mga tiguang na to kanang mga tiguang nga maitok ingnon o tiguang wa mo kasabot sa tinuod nga grasya sa katiguangon kalami anak kinsa ba dinhing 80 na kapin 70 kapin pasalamat mo kay kaming ladyo pa wa mi kay baw makaabot ba mi sa itong naabutan oy kalami ninyo taas mo gagi taas mo tulin kami wa pa mi may bawing asa rami puto apil sa tong paglaom nga makakita ta sa gitawag og the value of every day the gift of every day daghan man tag mga gasa nga madawat panahong Pasko daghan tag mga gift pinaskuhan pero amo kay baw na ay gasa nga kada adlaw usay makalimtan natin pasalamat the gift of every day karon saman ron December 29 the gift of every day wa nay laing December 29, 2024 moabot sa tong kinabuhi karon ra salamat nga buhi pa ta pag-ampo mo nga makaabot na pud ta og laing December 29, 2025 kay pahimos ni ang karon kay dili sa tanang panahon nga buhi kita kaming Father Joy, Father Ray, ako mo nga maningkamot mi karon nga active pa man mi kay makaya pa man mabot ang panahon nga di nami makamisa. Mabot ang panahon nga wheelchair nami. Mabot ang panahon sa madugay sa madali nga mga duay nami. Sabot mo duay? Kanang laway nga di maputo. Nga dito. Muna duay sa matiguang bitaw. Di ba kanang basubra patutoy ng mga bata? Nag-burp, sa in English pa. Magaduay dito sila. Muna realidad na. Mo nga ako bitaw karong batanon pa ko. Basta lagi og naay magpamisa no nga maayog lawas, maayo ang lawas kalois Ginoo, dawa koy kakuli ang schedule. Mudawat ko. Kay askil pa man. Mabot ang panahon nga mga luja ta. Unja og matiguang na kay di na mo pod mumuangay namo. Mga sa katedral sa Tagbilaran di mo angay na mga pare, ang mga batano, ang mga parokyano tiguang pare. Manawag dito sa onas dito. Father, asam rin mo mga pare, asam mo mga lakwatsa nga mga tiguang may ito ipamisa. Di naman ko po makadimaon itong kaugalingan matiguang na ta. May pare sa katedral sa Tagbilaran. Di ko mutugan o kisayngan kaya basig ujukan ko ninyo. Putino din nahitabo. Pag humani sa dawat sa mga gasa, ang Ginoo man kaninyo ana na siya. Padung na tatumo yung ibayaw inyong mga kasing-kasing. Hingdagoong isang kaya kini tiguang bitaw tandugo nagkabuhi inaidara na ta. Kalibangon naman siya sa kaadyo nga padung na himugsuan pa. Tinga naon siya pagrosaryo sa mo kay sugo sa lawas.
So, hingundang ni jag misa, ang mga tao, kay parosaryo ni jag, kay kalibangon sa kaadyo. Nalapil pa mo uso sa una, dyan mo po maning wireless. Itong lapil, bitong na-box, ani, ang on and off na microphone gamay, ani, waman ni dyan ma-off. Sus, pag-ato sa CR, connected man na sa speaker, sa simbahan, o sa trompa, sa kapanaryo. Waman ni dyan ma-off, kay kalibangon naman kaadyo sa ipadre, may rest in peace na matay na dugay ra. Pag-ato sa CR, hinghagbok, di na dunggan sa mga tao kay ang speaker connected man ay salamat sa Diyos di, balik na mo isang ilis pagtiwas isang misa pagpangalawat jamo jo hing linya nila bisag usa mo linya pagkagika ng ilong yan na ito na matiguang nata pero pahimosli nga askil pata pahimosli ang kinabuhi sa paagi nga malipay ang Ginoo o malipay po ang isikatao. Kay dili sa tanang higayon nga askil ta. Daghang mga panahon nga lain ay magda sa tong lawas. Daghang mga mao nga kamo kaon mog lami. Kaon mog lami nga labi na kamong nay mga kwarta. Adto nang pagsigig tigom na uban daghang tinigom mo diyan mo gikaon. Adto lami man na magtigom ta pero so, mabot ang panahon nga i-NGT na ta. Mabot ang panahon nga insure na nagadana o kinabuhi. Kaon mo. O asa gani ang naay pakal. Basta, sagwa mo imbitara, adto mo. Adto mo. Ako mo adto mo kausay, bisag di ko ingnon mo na iniabot sa tagbay. Adto kay niya kapadir, wala ba ka na ing na? Luka man ima. Hiobos mo po tagwan for. Adto kay niya kapadir, wala ba ka na ing na? Maglibog tag nalipay ba na ako gitungo pahimos nito ang kinabuhi kamo mga active pa sa serbisyo mayor, vice mayor, kagawad mga heads of offices, mga principal o mga maestro pahimos na kay mabot ang panahon nga mang-retire ta mabot man na to live life to the full kamo mga minso nga kompleto pa bana o asawa din gakos do taman-taman lips to lips to tamang-tamang kada gabi pahalag ba ito pras kay mabot ang panahon nga naman dyan usa maguna di man kay pagpanungo naman dyan usa maguna anha na po ka maghilak-hilak ano yung mo kung gibisaan labong sa diha pa ano tambid ka ng tambid bitaw nga murag di kandaduhag kadina yan na yung kinabuhi ya ka nang inikis bitaw nga makapiyong kasi kalami taksa naman po gikisan isulira pagkalimutan kana ra bang kis kay gamhanan na kay daga pakisan paglaong na kay daga pa ko na hingkis maminjo sad ko kamo mga minjo na kisan pagtuo na kay gikisan pa mo gihigugma pa jud ko sambana pero kanang tiguang na kisan charity na kinaluoy mga tiguang pakis mo kay buhat na sa kalungoy. Buhat na sa kalungoy. So, pahimusli ang mga panahon nga niya pata kay di sa tanang panahon nga naa kita. Next slide, please. Nakita na sa Facebook. Unsa kuno'y kalainan sa imong kwarta, atong kwarta o panahon. Ingo din kanunay tang mahibaw pilay atong kwarta pero wata mahibaw pila nalay atong panahon. You always know how much money you have but you never know how much time you have. Enjoy life. Kamo na mo'y kahigayonan nga makaadtog laing lugar, imbitaron man sa inyong mama, inyong mga igsuon sa Canada, sa Amerika, sa Sikihor, sa Basilan, sa Tawi-Tawi, adto mo. Kay mabot ang panahon nga di na takatikan og eroplano. Mabot ang panahon nga di na basa og ticket. Nga uban di ko madto pa diri, saon naman ihong iro. Bitayan na imong iro aron makalakaw ka adtuwa. Nay humuwak mahalon padero itugo na imo silingan ng buhak lakaw kay makalakaw pa ka makasuroy pa ka wata kay bawg pila na panahon na hibilin nato ako bitaw bisag joyful ako joyful man ko kay ingon mag Santo Papa nga pagmalipayon
Pero kay ba mo, masakiton man ko kaayo. Ang karong tuiga daghan ang hingil na dyan pag-aso na akong diabetes. Kay diabetic ko since 2015. Niya, 2025 na good happy. 10 years na kong diabetic. Mao bito nang niwang ko sa inong kaon. Kay ang tambaw gani karon ang balansi ko sa resibo kada buwan. Mabot ng 10,700. Oh, ang taado gani kay napari po ko na po'y support sa diocese na po tay kuan. O gapakita ko asa ka kong tambaw. Unya atong iniro naoperahan naman kong mata. Mao bitaw karon tuiga pa magkuga antihos. Kay di na ko kakita o magbasa ko murag magsapaw-sapaw ang litra. Hanap, manay murag gapas ng lupad. Pero galibo ko kay o magmisa po ko daghang gwapa o niya puti, tin-aw mo po ng pananaw. Ang sama doon sa kita ha. Di ba kanibarang? Ay, o ka na mga puting legs o sa kayo, tin-aw man lagi. O ka, di man, ano man eh. Pabira ko, Dr. San Juan, 150,000 ito ka mata. Yung doktor kay ko, discount pa kayo na, hiluguno ni mong sakop, ako hilong libre. Ipahanjo kong Dr. San Juan sa Ace Hospital o 40,000. Nakabayad ko 110. Pagkamayo, hingato na po kong sibo, kay mura ko gituok ka na muhigda, bito ko nga flat. Mura ko gituok ka na mura ko ganito matukaan. Kaya pa-examine na po ko sa Cebu, sa UC Med, kana po'y tatsa akong kasing-kasing. Ay, sus, gua, oy. Unya pagka-August, dugangan na po tambal, dugangan na po kong tilmi sartan. Nadaghan na ko ko tambaw, na naitambaw sa diabetes, high blood, kasing-kasing, uric, cholesterol, daghan. Unya pagka November, gapa check up na po kung kaning kamot kay kining duhan ho katudlo kini o kining naisingsing. Di na po mapiko arang uowa. Nagitawag ko notog diabetic neuropathy. Kay manghawoy man ko magabi kana bitaw hawoy binhod hong bagtak unsa. Hong bagtak ibitay no ano hong katre. Na og makatug na ko anha na pod mahagbong siya. Binhod na di na jud mapiko oo isa ka oo pod kanang piko di gi-injection na pod tag 4,000 poy bayad kada tudlo. So 8,000 ang nabayaran sa Chungwa, Mandawi. Steroids kuno to gi-inject ato. Kay tungod sa nadaot na pod ang ugat tungod sa diabetes. Siya ko kuno na mao ba ka ning tudua to makasasa sa ulitaw ako ha? Mao ba ka ning ipaglog-log sa char? Nga na ba, mo nang ako walking pharmacy. Oo, nga na, pero manipayon na gihapon ta kay isa man ning kisa may mabaso nimong na diabetic ta. Niya, pero ang himo karon, muli ko sa balilihan, magabi di na ko kadyo manira og kwarto. Doorknob na nang siradan, jamo na tong doso-doso. Kay mahadlo ko atakihon ko magabi. Unya atong July, palit ko og brief nga puti. Kada gabi padung ko matog mag-brief ko piskay kaadto. Kay unsag mamatay ko ato na ko kit sa morgue sa St. Peter. Yung luya vlogger nga pare paok og brief. Kinalamian ko brief kung matog ko kanang jamo joy na Hanford na kanang hipo sa itlog. Kanang siguro jud ba kay simpakog patay na ta hindi kabuntag. Karon kay paok magog brief kay kisabay mo tan-aw matog si Rebulyones sa mo tan-aw tong brief pero ni kagabi balik ko ni nga ho ang kinapaukan brief mo isuot og magmisa pero ang kinapiskayang brief og bato tungod sa una-una ang awawa kay aso ini kamatay to kakita mo go nang murgi anang nay mura og anang sa balsamarana nay murag bangira bitaw gitahil sa nay tulo ka gripo ni anha nay minatay idon sa uwawa ka aso pisot pa jud ta usaon. Pisot pa taon na. Katapusan. Kay 11:33 na. Last. Give me 5 minutes or pila. Ang pagpakabuhi nga mapasalamaton. Katapusan na ni. Sa tanang butang mga igsuon, adyaw to kalimti pagpasalamat sa Dios. Unya unsa may pinakadakong pasalamat nato, ang pasalamat nga ang Ginoo nagpakatao. Mo nay meaning og Merry Christmas. Mao nay meaning og berse. Ang Ginoo nagpagkatao ang Emmanuel. Ingon si San Agustin, sutaon sa kadaghan ang gihatag sa Ginoo kanimo.
O gikan sa daghang panalangin nga imong nadawat, kuha ang unsay imong gikinahanglan, ang nahibilin ihatag sa uban nga nanginahanglan. Mo'y ipasabot ni Ana. Find out how much God has given you. From it, take what you need. The remaining is needed by others. Way lain nga makahatag na to tiningob nga kalipay sa kinabuhi, kinidyong mapasalamaton ta. Joyful people are grateful people. Grateful people are joyful people. Ang mga tao nga di mapasalamaton, mo mga tao nga di malipayon. Ayaw sa mo kalimot pagpasalamat. Daghan na ba tagpasalamatan sa Ginoo? Usa, bago kumpare sa Katedral sa Tagbilaran, gidadaan ko og kanang pahinungod kay gikan sa London ba to? Dakuha pa'y perfume, tunga galon. Media builder ba to? Abi makog so pudyukan. Gisapwang atong inahan niyo, Father, salamat kay nakaabot na yung taon si Inday ito sa London o nakaswildo na yung taon, Father. Gitunaw niya, ayaw pong gidawat na ito, abi kong dugos. Perfume man na ito, Jayo, Father. Salamat sa imo mga pag-ampo ni Inday. Salamat, Father. Wa man sa ko mag-ampo, kay wa ko kahinumdo. Kaya na may uban mo yun, yampo, nang i-text, na bitaw, na makitagbo mo. Nagagakos naman ko sa perfume, yung taon na, Father. Ingon po, salamat sa Ginoo kay gidungog na akong pag-ampo. Dawa, ba ko pag-ampo? Gigabaan ko ba? Hintaas ang siyugan. Ayaw dyan mo kalimot pagpasalamat. Daghang mga tao nga di ka maong magpasalamat. Kita ko karon, ako nga napari ko, usahay kaming pari, makalimot na bibitaw pasalamat sa mga tao nga gisak-an na mo sa seminarista pa mi, sa mga tao nga gisolisita na mo sa yearbook, sa mga tao nga among gipuy-an pag ispipuay na mo pag immersion. Kamo po din adlaw in taw kalimtik pasalamat og Pasko katong nanggasto ninyo og eskwela. Kamo mga striver sa HNI o sa UB sa BIT kaniadto kinsay ka pasod ninyo nga maskalar mo basig nakalimtan ninyo narong Pasko ha. Adlaw in taon. Kaya ang kinabuhi kinahanglan, we have to be grateful to those people who have helped us. Kamo mga asawa din pasalamati inyong bana. Nga salamat nga imo kong gipangasawa. Ha? Kamo mga bana pong apikig dagway, pinasalamat kay imo kong gibuot na. Isag subidaon kog naon sa. Yan. Inga na ang kinabuhi. Kung di ka kamao magpasalamat, dili ka kamao malipayon. David Binazi, hey ugangan hing reklamo. Reklamo sa isang Binazi kay Noche Buena, December 24. Gihapdan sa regalo sa isang Binazi. Perti man niya sukuha kay wa siya malipay sa regalo, wa siya magpasalamat, hinsumbong sa pare. Yung Father, way batasan ni ang Binazi, way buot, ag regalong isang hatag na ho, nakapahiubos, sinuna ho. Sa mali regalo, basta, yan na pare. Sa man mo ng regaluhan, nakapahiubos, manimo. Ngaliman ka, Father, isang regalo sa kadaghan, pwede nang ihatag na ho. Gitagaan ko ni Jag, sinina nga brown, gibaksag puwa. Sa may isang pagtanong, kalamay na ba ito? Ay, kalamay kay bagog ito, brown dyan. Gibaksag puwa. Pasalamat dyan sa Ginoo. Unya, ang atong pagkamapasalamaton, mga igsuon, asa man anato ipakita. Asa nato ipakita, diha sa atong pagpaabdi. Ang genuine expression of gratitude is to multiply the blessings you have received. Mga nasa Ebanghelyo, ingon ang Ginoong Jesucristo, nakadawat ka mo nga way budget, panghatag po mo sa way pagpangadyo o budget. Ayaw intong kalimot pagpaambil. Of course, according to your means and according to your generosity. Ang ama pong muhatag kag litson, unja imong kita maura yung taon ni. Sigon sa imong makaya, o sigon sa imong maabot, o sigon sa imong magkamanggihatagon. Ingon si Mother Teresa, if you have nothing to give, give at least your smile. O wa kay ikahatag, hatag og pahiyom. And it will make a difference. If you cannot feed 100 people, just feed only one, and you can make a difference. Kung di ka kapakaubos ang gatos ka, bata, ingon si Mother Teresa of Calcutta,
pakaon na sa kabuo o makahatag na kagalainan sa katilingban. One way of expressing our generosity, our gratitude is our sense of generosity. Nga panghatag jumog ba kalipay. Naumpoy uban manghatag nga inang ikahatag, di ikalipay makapasamot o kahiubos. Pananglitan, nay uban manghatag o Pasko, panahong linog o bagyo, manghatag o short pants, jamo na po'y bilahan. Ako, bisa kalima ko linugan, di po ko manghatag o short pants, or musuot o short pants, jamo bilahan. At mo panghatag o di na magamit. Nay uban bitaw panahong bagyo, linog, sa maihatag, mangulikta ang simbahan o Diyos clothing. Ihatag po tong Buddha sa kasal sa ilang ugangan nga dugay nang namatay. Nga tulda dito ng uliktag mga odong, miswa, gasuot kag wedding gown. May mga tao ko ay nabuha ko after siya nga tulda o wedding gown. Share your blessing. Ayaw kalimot pagpaambing. Because, next slide. Katapusan. Ingon din to say thank you is to think of you. When you say thank you, Lord, I think of you, Lord. When you say thank you, Father Joy, I think of you, Father Joy. When you say thank you, anak, I am thinking of you, anak. Ang paglaom sa kinabuhi, mga igsuon, mo'y dugukan sa itong pagpuyo sa kalibutan. Ang paglaom, dili gayon mo pakyas. Unyaon sa mitimaylan o paglaom, kung magpaabot patag mga maayong butang gikan sa Ginoo. Unsaon na to pagpuyo nga malaumon katong upat. Primero, ayaw kaluya, padayon sa kakugi. Ikaduha, pagpuyog kinabuhi nga malipayon, kasadya ning taknaa, dapit sa kahimayaan. Ikatulo, pagpuyo o kinabuhi nga, sa to ikatulo, nga ang imong pagpahimo sa panahon nga naapatay karon. O ikaupat, pagpuyo kinabuhi nga mapasalamaton. Og niining puntuha, kung ato kining puy-an sa atong kinabuhi, ang atong pamilya, ang atong parokya, ang atong lungsod sa Sierra-Bulyones, mapuno kita sa mga panalangin sa Dios. Daghang salamat, Merry Christmas, o advance Happy New Year kaninyong tanan.